pa, nagtulog ako dire. Dong, paglumag na para makakount ka. Nya nagud pa, nag-email pa ko dire. Ay, mutubag. Sa bana. Dumagan pag. Dong! Ugas ang tato dito, Dong! Nya nagud pa ka marong nag-rank ka orang prank ni ba? Ay, tagahi, yung ulo. Wa na gana kay trabaho. Di pa yun ka masugo. Saan naman eh? Ayas to, be! Ayas! Lag! Ay, naku! Layas to, layas, layas! Layas! Saman! Lokol ka? Kami si Papoy. Ato lang. Mao na lang gay to kalipay. Kuan po gyud. Layas ng tadir. Tung musalig pagay gulo. Adto na dire. Oh, dali! Dali ay ta. Dire linya mi linya na, linya. Oh. May hapon. Ang hapon boss. Hapon, boss. Hapon, boss. Oh, kailan mo ani? Ay, Ang hapon. may hapon sad, boss. Hapon boss. Ang hapon sad. Dali mi diri boss kay gusto mi makawag premyo. Ah, mau ba? Layas po ako. Lala, kapit-kapit na. Uy, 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 uy. Oh, nya. Sabot mo. Okay boss, okay boss. Sabot Tama kayo. na, tama. Sige, Sige, boss, boss. anak yun. Uy. Kinsa man ni? Ganahan na mapil na. Dik ta na. Papila na. Sige lang na mapil. Wa na kaya sa kuwa gahi kay kugulo. Ako na kaya na oh. Kaya. Ako bulok. Kaya kaya oy. Sige. Oh, nya. Kaya kaya. Apil ka. Ay patay na pilde. Na, tanawa. Papila palinyahan na dire. Apil Linya. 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 Linya dire. Muli, kinahanglan ko ni muli niya dahil dire. Oh, linya dire, dire. Dali. Dito ka. Dire kay ulahi ba yan na siya? Ulahi na siya. Dali na. Dito ka. Dito. Kagahi. Ay, diha ka. Linya dito. Kaya kay premyo ani. Hoy, ikaw pa yatot. Unsa man, boss? Balo baka unsa ni nga padula? Wala. Oh. Kasi di ka kaya na. Di ko kaya oy. Ay pa na pagtuba-tuba dira. Agoy. Tanawa. Kung di ka kakaya na. Huy. Uy. Uy. Tanawa kagaya na kung di ka kakaya na. Uli na lang, uli na lang. Pwede Uli na, na uli na. lang. Bitaw, bitaw, bitaw. Ana oh. Sali pa ka? Ana oh. Kaya ni. Hapit na gyud. Kaya daw. Unya na na. Sige. Sini. Dito naman mo. Kabalo man mo kapag gaya ni gulo. Na. Kita mo ani. Oh. Kung kaysa maguna, magpili dire. Tapos sunod-sunod na. Sabot. Okay, boss. Okay, boss. Yes, tayo bitaw ha. Sige. Oh. Kung kinsang dili ka kaya, uli na, uli. Pantay mo ka hilak mo ha. Kaya na, kaya. Kaya. Isaw na. Ako, kaya ako may pinakauna din niya di. Ako? Oh. Sige, gwapo na kay. Papili ada yun. Asa ka? Pili, pili. Pili! Pili dia. Gahi anak, kaya kay ni mo na. Kaya tayo. Ay, yun yung hulog yun eh. Piyo mo no? Kaya mo to. Wala. Kaya ko bulo. Ako sunod. Oh, kayo man naman ka. Ara na. Tama diya, sige, lakaw na. Tulong ka na. Oh, kisa sunod. Ako eh. Ani. Eh. Uy. Kaya kay ni. Uy.
Kaya kaya? Gamay kaya ni kaya ni. Kaya ka na. Uy, kaya ka na. Kaya ka. Wow! Wow! Kaya kay ko. Wow! Labon mang... Ya. Daog raw nya. Sunod. Kahoy na lang bilin perting kahiya. Okay? Wow! Ye, butan dia. Oh. Karon kay duha na. Kadapay na ka dito. Grabe gid ubo. Aki na ba? Next. Ah, kaya! Ha? Kaya! Sige! Tanawa oh. Kita mo ni? Sige. Kita mo? Kita. Oh. Ano? Kaya ni mo ni? Oh, kaya skupa. Kaya kayo. Wahi lang kay ha. Tanawa. Wala mo isa. Duha. Wow! Grabe. Tama na. Grabe pagkala. Kaya kayo. Yawa na oy. Kaya kayo. Oh niya. Tuo na mo. Oh. Kaya kayo. Kaya kayo. Oh, Moro nang kaya ninyo? Nya. Kini. Bato man yun eh. Hmm. Kaya ni. Grabe. Wow! Wow! Ang galing nun ah! Wow! Ano oy bato. Daog siya. Mo na mo daog. Dukduk ko pa ni? Ayaw na, tama na. Niligiga oy. Wow. Niligiga kabilidad oy. Wow. Grabe ba yun? Kapoy mo daog ana. Uy, ngano ko pa naman mo. Asa man to isa dire? Asa naman to? Asa? Nunuwa man. Ni uli na to guro boss. Uy, Uy. butho. Abi na kog ni daagan na na. Agoy, wala ko na dili pa di makuan bay. Pugod na pud mi magpugod. mo nakuha ni mong talent? Hoy, payatot. Ngilingig ka po di mo eh. Wag niya gitawag mo to eh. Kaya kaya ni. Talent ni bataan ni. Kaya kaya? Kaya? Sa may kaglawas. Kaya ni na. Uy! Kagahi ba ko ni... Hoy payatot ikaw na. Uy. Sige ka na. Sige. Ikaw na ba? Ikaw! Kanina ra ka dire. Ikaw na oh. Ikaw na ba? Ikaw na. Ikaw Sige na. Nya na good. Bulong prank niyo prank. Oh, salgid. Kagahi ko ni mong ulo. Kagahi ko di mo gulo. May pag mo. Kanina kagahi pa ng gulo. Taan na matay. Na, mirisi. Na, nanawa lagi. Wala na apil siguro. Ay mo paglalis. Relax. Kay nanay ni daog. Ha? Isa na daw boss. Ingon. Ingon. Ingon na. Ikaw ang ingon. Dali kay Sige na. para mahuman ba. Dali ingon. Sige. Ah. Ang ni daog. Ako daw boss. Ani daog. Ah, sige. Daog. Oh, Ome. Wagage. pwede na. Pwede na. Pwede buhat ka may gawas ani. Saman, ang ni daog. Oh, si Omi Wagage. Bitaw. Kay kamo na nag-ingon nga gay sa ulo. Obe wagagi. Ikaw ni daog. Dawata kini. 10,000. 1,000, 2,000, 3,000, 10,000. Congratulations. Watch out mga manaw. Shout out kay Kuya Kids TV. Shout out kay Ram Vlog. Shout out kay Norton May TV. O shout out kay Onsoy.
Oh, liting lang oh.